Paminusan sa bagong mayor sa Mandawi City ang gidaghanon sa mga empleyado sa syudad kung itandi kini sa miaging administrasyon. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa talagsaong higayon nagkaabot sa flag raising ceremony ang mga outgoing ug incoming city officials sa Mandawi. Pinanguluhan sa bagong mayor Jongki Uwano ug outgoing mayor ug karon vice mayor Glenn Bersede. Didto sab ang mga department heads, mga empleyado ug mga supporters. As a vice mayor, I will fully support your administration. Unahan nga itong city councilors, ako ni hangyoon nga basta kayuhan. We may differ in our political affiliation, we have all our own political biases, but we share one common goal, and that is to uplift the lives of the Mandawihanons. Mga alas 9 sa buntag, gihimo ang katapusang session sa 16th Sangguniang Panlungsod. May mga legislative measures pa nga giapas nga mapasar sa konseho. Humani ini, gisunod ang transition ug turnover sa katungdanan. Sa legislative, gikan kang outgoing Vice Mayor Nerissa Sun Ruiz ngadto kang Bersede. Ug gikan kang Bersede nga maoy mayor, formal nga gitunol kang Uwano. Gisaksihan kini sa DILG City Director, mga miyembro sa konseho, karon ug sa umaabot City Council. Sa interview, matud sa mayor, usa sa unang tutukan niya ang inventory sa mga assets ug cash sa syudad. Sa gidaghanon sa mga empleyado, minusan kini itandi sa miaging administrasyon. We could still effectively work with a leaner and a meaner na workforce na dili ko nato kadaghana. Sige lang, kung man silang giingnan katong wala na renew, kung i-vouch sila sa ilang mga department heads na qualified sila, atong i-assess o re-evaluate. Matod hinuon ni Uwano, minimal ang kabag-uhan sa mga critical departments. I-reassess na to, re-evaluate na to. Kung sa dili redundant ang position, we have to remove it para to save city, kanang enough funds ba para matong ma-realign to other social services. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisda.